Good morning. Nindot kay ang silaw sa atong adlaw karon. As in, grabe yung init pa. Nindot kay ang silaw sa adlaw, guys. Tara, guys. Ang view. Nindot ang view sa atong palibot. Tara, guys. Ang atong view diri sa palibot. Ano yung atong view diri, guys. Tara. Atong tugtaran, guys. Atong gamay nga balay. Back to you, guys. Ano yung among buwak diri, guys. Wala pa kayo. Ang tugtaran. Okay, ang morning, guys. Ito may manok, guys. Kaila ba mo ani, guys? Ano siya? Lemon. Namungpong sa bunga.